tubig para ipakaon sa naposes? Yes, pwede. Pwede kayo. So labi na sa mga naka-experience o mga demonic harassment, pwede ninyong gamiton nga ang gani na uban magpa-bless og daghang tubig tungod kay usahay i-block sa yawa ang iyang gana sa pagkaon kay aron siya masakit. Mao na nga ang mga sacramentals pwede na to nang isagol sa ato mga pagkaon para dili ma kanang i-block sa yawa ang atong appetite, food appetite. So mao na nga pwede siya gamiton labi na sa mga poses kay aron magpabilin siyang healthy. Kay inig to niya sa holy water, ikaon niya sa pagkaon nga nay holy salt, makatabang yun na sa poses og protection po na ninyo nga mga sakop sa panimalay nga naay na poses. Kay pasig kamo ang ikaw kintay gaatiman sa imong anak, ikaw ang gisaligan aron maluya ang pagtuo sa imong anak mo ag paglaom hatagan kag sakit. Mao na nga makatabang ang mga sacramentals para ma-prevent ang retaliation sa yawa nga nato ug matabangan pod ang pasyente nga giposes. Mao na itubag. Okay, ang karon nga portion, question and answer. Ang katong pamisa, unya pa 12:30. Dito na siya ibutang sa ambo, okay? Padayon ta, Brad, maayong buntag, Brad. Nganong ang mga albularyo, santos man ang ilang nabutang sa altar, inig panambal nila. Okay, nindot nga pangutana. Usa sa mga albularyo nga ming surrender dito sa Valencia, among gipangutana nga Brad, ngano man mong mga albularyo nga gikan man unta sa yawa ng inyong gahom, pero nganong mo gamit man mong mga rebulto sa mga santos nga magtukod mong kapilya? Ang iyang tubag, kung rebulto ni Satanas ang among ibutang sa altar, kinsa may magpatambaw? Simple. Simple ra kaayo ang tubag. Kung larawan ni Satanas kung ang ilang ipatuo sa mga tao, ibulgar nila nga ang ilang gahom gikan sa kangitngit, kinsa man kuno buanga nato nga magpatambaw. Labi na to majority na to mga Katoliko, nahibaw man jud tangdi jud ta mo sangpit sa yawa. So mao na nga aron pag-ilad nato matod sa maong albularyo, mudong ganit sila usa ka lugar, wa pa kunoy sakit na mga tao anang baryuha. Ang ilang himuon, una, maniid silag unsay common nga devotion sa mga tao. Kung kining mga tawhana ganahan ni Santo Niño, si Santo Niño ang ilang debosyonan. Kung maoy na trending karon ang Black Nazaren po ilang gamiton. Unya, maghimo sila ritual aron hatag katong mga yawa nga ilang abyan, maoy muhatag og sakit sa mga tao aron kining mga tawhana muduol nila. So kana day mga albularyo sila naghatag sa sakit, sila ra po'y mutambaw. Klaro kadto nga yawanon kayo nga buhat. Ang tubag sa pangutana nganong mugamit sila og mga imahen sa mga santos aron pag-ilad nato. Kay kung ilang ipadayag nga si Satanas ang naghatag nila gahom, way tarong nato, way tarong nga tao nga magpatambaw nga nahibaw kang gikan na sa yawa. So mao to'y tubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana, Brad. Matud pa niya dinhi, unsay meaning anang daghan langaw nga lagong sa among balay? Munyawa po'y baho sa balay. Pag ingon nako nga moadto ko ilang Father Darwin, nangawala lagi. Sige pud ko og panimaho lain-laing amoy or baho. Okay. So kung tinuod man gani to nga hinlo ang balay, waya mo po'y patay. Pero naan ay mga ingana mga insekto, sign na siya sa infestation. Pero dili mi mo spiritualize tanan. Ato ning klarohon, kung gilangaw o gilagong ng inyong bahay, see to it nga limpyo ang inyong bahay. Kay kung dili gani limpyo ang bahay, sagasar mo mga libang diha, na mga hugason dihang wa ninyo kanang hugase, natural muangay ng lagong. Pero kung limpyo kayo, tinoto nga kinalimpyuhan, unya matinga ka kay naay mga insekto, naay mga amigas magbanig sa sala, naay kinaghanang lagong, naay mga tanga, bisag unsa lang nga mananap ang mukalit og panod nga unusual. Maglibog ka nga nganong nahitabo ni sa tong bahay. Unya naay mga baho, mga foul odor, mga bahong asupre, bahong pulbura, bahong lunang. Unya imo nang gisusi tanan
hasta ang septic tank maglibog ka kay waya mo'y source sa mong baho. Kay mailhan man na nimo og unay namatay inig simhot nimo sa ilawom sa lingkuran o di arag bagtok namatay. So nalibot na nimo taman nalipong na lamang kag sumimhot waldo ka kay bawog disagikan posible nga infested. So karon nganong nawa man to pag-decide nimo nga na dire kay posible nga naka-realize naman ka nga kini dili man ni gikan sa Ginoo dili man ni natural preternatural man mao ang yawa once nga masakpan na ang ilang atake mulayas na sila. Mao nay usa sa mga rason nga ikatikais mo namo kay once gani nga makaamgo na ta nga giatake ta sa yawa ang yawa mawadag gahom kay nasakpan naman ang iyang atake. So mao na itubag sa pangutana. Okay, so dugang pangutana Brad, pwede ba mo inom sa tubig nga giblesingan? So sa akon ang giingon ganiha pwede. Mao itubag bro. Okay. Kining deliverance prayer ni Father Sekeya o Father Chad, kinahanglan ba gini kada adlaw or para lang sa panahon nga need or kikinahanglan lang? So ang deliverance prayer is mas maayo nga not necessary nga hudton nimo nagbasa kada adlaw. So kung pananglit, kung infested niyong balay o naay giatake sa panimalay, mao na nga need na siya nga isiris nimo. Kada adlaw ba kaha or kada semana, depende na nimo. Pero kung pananglit wala infestation sa iyong balay, ang imo lakay for protection run, pwede na nimo tong giingon ni Bro Leo ganiha nga pwede i-once a month, pwede i-once a week nimo ang pagdeliveran sa balay. Unya tungod lagi kay ang yawa wa man ay pahuway sa pag-atake sa tao, mao na nga ang atong himuon mga igsoon mas maayo nga mohimo ta sa prayer for protection every day. Kara adlaw. Kay ngano man kay aron una musamot nga malimitahan ang mga atake sa yawa dire nato. Labi na nang naay mga strong temptation, mas maayo gyud nga natay regular prayer. Unya bisag magsag-o lang og usa ka deliverance prayer ana nga atong litokon kada adlaw, makatapang na nato. Kuna na-possess man ka or wala giharas man ka sa yawa o wala, gikinahanglan gyud unta no nga kita makig-away sa yawa kada adlaw. Mao nga mohimo gyud tag deliverance prayer unta kada adlaw. Pero mao na may unta brad. Tungod kay waya mo may balaod ang simbahan nga nagapos na to nga kinahanglan ng himuon. No, mao nga kinahanglan ikara adlaw. Gani basta ang importante nga naatay prayer kara adlaw. Ang importante nga mo develop tag relasyon sa Ginoo. Kay bisan day og wata mo himo og deliverance prayer kung duol ang atong relasyon sa Ginoo lig-on. Gabuhat tag mga maayo para sa himaya sa Ginoo. Ang yawa na mawad-an gyud stronghold sa atong kinabuhi. So mao ito bag. Okay, dugang pangutana Brad. Brad, kintahay maposes ang kauban. Pwede ba i-rosary tanang misteryo sa iya? Kanang maposes ko no Brad, unya ang tanang rosary ko no, pwede ba ko no i-rosary sa naposes? So ingani ha, og naa gani na possess nimong kauban, iduol gyud nag-exorcist. Ayaw jud na soluha nga kaso, pwede ka magrosaryo ana nga time nga ning giatake siya. Unsa dili po necessary kay intercessory prayer man ang rosaryo, ang Ginoo maoy magbuot og palayason ba niya ang yawa nga ning atake anang higayuna aron mo kalma siya anang higayuna. Kung pananglit di mo kalma, ayaw pugsa nga hudton nimo nang mabot na nga nabuntagan na kagromosaryo kay aron muhawa ang yawa. Ang Ginoo maoy gabuot pagbuot na sa Ginoo nga wa mo biya ng yawa kay naas yay mensahe para sa maong tao nga ug dili jud ka magbag-o sa imong kinabuhi, di nimo isalikway ning imong mga binuhatan nga moy nakaingon nga nakasod ang yawa, maimpirno so ka og di ka magbag-o. Sumo na nga ayaw pugsa kay pamalandungi ang kabubuton sa Ginoo. Pero kung naay maposes, pwede ka magrosaryo. Kay base sa mga kasinatian, nga kung magrosaryo ka nga naay maposes, basta ka ng rosaryo nga kinasing-kasing, dili ng rosaryo nga sagol karatol. Kay kung naratol man gani ka, ayaw na lang magtabang-tabang diha. Kay imbes kay makatabang ka, makadugang hinuon ka sa kaso. Kay nga naman, musamot kakusgan ang yawa,
kung huyang imong pagtuo, kung nahadlo ka. Pero kung confidence ka sa gahom sa Ginoo, mukalma na, mahadlok ang yawa. Pero kung pananglit na ay mga cases nga bisan gani kami, si Father Darwin, exorcism prayer ang gigamit, di man naman gani mga kaso nga di mulayas gyud diha ang yawa. Kay lagi na ay mensahe ang Ginoo sa tao nga naposes nga kinahanglang bag-uhon niya iyang kinabuhi. So mao toy magbantay ta, ayaw not necessary nga magbuntagay kag rosaryo kay imog yung pugson nga palayason ang yawa nakaanag kana gitawag nag messianic spirit. Giisip nimo ang imong kaugalingon nga ikaw si Kristo, Mesiyas, manluluwas aning tawhana, dili ka Ginoo. Mao na nung mutabang ra ka, magampo ra ka, pero ayaw pamugos. Kay kana di ang ipugos nimo nga ngano man so ni mauli mura na kag naguol na ka, pride na siya. Hidden pride. Kay og imo nakaana posible nga kining yawa nga ning possess aning tawhana mo kay naa naman kay durway daan mo attack na nimo, i-retaliate ka sa hilom nga paagi. Mao na careful ta sa atong pagtabang sa mga taong nayawaan. Mao na ito bag. Okay, dugang pangutana, Brad. God bless, mga Brad. Akong pangutana, unsaon pag-dispose sa imahin nga Santo Niño nga gala. Gala? Santo Niño nga? Palaboy, gala. Okay, Oh. palaboy. Oh. Unsay prayer nga himuon sa dili pa kini i-dispose? Ang proper disposal ana sa simbahan, una, ug Santo Niñong gala, Santo Niñong palaboy, unang buhaton ninyo, kung kahibaw mo superstitious na patuo na nga maong Santo Niño, ang unang buhaton ninyo, prayer for renouncement yung kagalingon. Unya, ikumpisal. Ikatulo, ang proper disposal sa mga images, sunugon. Sunugon mahantod sa maabo. Ya kung ikaduha lain nga disposal ka ilubong. Ilubong nimo sa yuta. Okay? Unya, mao to buhaton ang pag-dispose sa mga images, una yung buhaton nato una is renouncement. Paguman si renouncement, usbo na ko ha, renouncement, sunod ikumpisal. Ikumpisal sa pare. Nya prayer for deliverance. Mao toy ang tubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Brad, naay chapel sa Katoliko. Chapel sa Katoliko. Nga ang Mother Superior Madre nga masudlan, maposes og Santo Niño. Nganong gitugutan man kini sa mga sekta sa simbahan. Mother Superior kuno bro, maposes Santo Niño ang tingog, nya ngano ko nang gitugot man ni sa mga sekta sa simbahan. Tesa, klarohon nato nganong gitugot sa mga sekta sa simbahan? So, Pasabot aning sekta. kanang sekta god laing relihiyon man na. Kanang word nga sekta ba? May sekta lahi nga denomination. Ug mayon taganong gitugot na nila, kauban man na nila ug ang atong buot ipasabot ang tagalaing relihiyon mo nagtugot kita yana. Tingali ang pautana nganong gitugutan sa mga kadagkuan sa simbahan. So mo tingali na buot ipasabot. Dunay kapilya nga ang iyang dunay madre nga nagdumala ug ang Mother Superior niini matud pa masudlan og Santo Niño nganong gitugutan ni sa simbahan. Una, tungod kay posible nga ang mga kadagkuan sa simbahan wa kahibaw sa ilang mga practices. Mo na kay di man na nila itugan sa obispo nga bisyap masudlan ra ba kog Santo Niño. Kasagaran na ng ilang mensahe adto na sa ordinaryong mga laigo. Mo na nga dire sa Bohol na ay grupo nga ingon ana gikondenar gyud na sa labi na sa mga exorcist. Pero lagi si Bishop pod tungod kay kasagarang member ani kay mga Katoliko man wala gyud gibigla sa obispo, mao na nga pabutangan na siyag pare nga spiritual director nga maoy mo hinay-hinay og giya nila aron mawa ng mao nga sayop nga pagtuo. Unya, kung dili exorcist ang ibutang nga spiritual director ana, dili firm ang paghatag og mga desisyon, mao na nga usahay magpadayon sila kay musukol man sa authority. Kay ang mga butanga, ang mga iya sa yawa gyud di gyud na mo obey. Mo ni klaro ha. Mailhan nimo nga ang usa ka tawo nakitay gift of healing o gift of prophecy. Gift of usa pa ng ubang mga gasa.
Once gani nga mo disobey na siya sa teaching sa simbahan, mo disobey na siya sa mga matawag na to mga expert, batata spiritual theologians, exorcist nga mo expert sa ana nga dapita, mo disobey gani na siya, klaro na nga iya sa yawa. Kay dili ang yawa dili gyud na mo obey. So karon po tana, ngano man nga ang simbahan supak man anang pagtulunan nga masudlan og Santo Niño, masudlag Mama Mary. Una, tungod kay ang Ginoo dili mo violate sa free will sa tao. Gibuhatan ta sa Ginoo kaugalingong sa labutan o kabubuton kita ang mo decide. Kanang i-possess niya ang tao, so meaning siya na'y nagbuot sa tao. So ang Ginoo gani, si Kristo, wa man siya manghuwam og lawas, nagbaton man siya kaugalingong lawas. Lakin sa man na si Santo Niño, si Kristo man na. Kung moingon ta nga si Kristo, si Santo Niño, ningsod sa lawas aning maong madre. Sa ato pa, ang lawas ni Kristo nga katong nabanhaw, nga ning saka sa langit, gibiyaan to niya, kay ning balhin siya glaing lawas, nga naa ng lawas sa madre, di ba na dakong binuang? Si Mama Mary gipasaka sa langit sa Dios lawas og kalag. Kung si Mama Mary musod sa lawas ni ining kaning tawhana, so meaning espiritu nang ningsod. Kay ang magmusod ng lawas na bay lawas gasapaw. Kay kun moingon ta nga si Mama Mary ningsod sa lawas aning tawhana, so meaning si Mama Mary murag umang gibizaan ni ijang bay dito, ijang lawas dito sa langit, kay ningsod si aning lawasa, mao na usado na kabugal-bugal o pasipala nga pagtulunan. Mao nga di gyud na madawat nga pagtulunan. Mao di gyud na madawat, di gyud na maton sa simbahang Katoliko ng pagtulunan. Kung mahibaw-an sa obispo o pare nga i-spread na siya nga pagtulunan, stop gyud na siya nga devotion. No, angay gyud na stop tungod kay heresy na siya, dautan na siya, gikan na sa yawa. Mao na itubag.